Sa katuwid mga igsoon, gibantayan ka sa Ginoo. Ang Dios maayo sa imo. Basta ang tao nga maayo sa Dios, ang Dios nagapangita og mga tao. Ngayang panalaginan ingon sa Samuel mga igsoon, pag nangita ka sa Dios, ang Dios naa kanimo. So mao na mga igsoon nga kung ang Dios maayo kanimo mga igsoon, dili ta mag-aluya sa pagdaig, di ta mag-aluya sa pagsimba tungod kay ang Dios maayo kayo sa atong kinabuhi. Wala ta gibabayad sa tanan nato gigamit sa kalibutan, natao ta sa kalibutan, nakamata sa kalibutan, naa na ang tanan, napurma na mga yuta, naa na ang similya, naa na ang tubig mga igsoon. Ang kulang nato sabon na lang. Pero karon nga sa last na generation daghan mga hektik na tao karon kabalo na mohimo og sabon, iko na lang mo palit og sabon. Ang tubig naa na kinsa naghimo ang Dios, tungod kay ang Dios maayo kayo sa atong kinabuhi. Siya rin kakaingon nga Lord, pagka maayo ko. Ang tao mga igsoon nga naipagtuo, ang tao nga nag-ilangan na yung Diyos, mautong tao nga mo pasalamat, mudaig ka niya. Pero ingon pang naigon sa ko, nga ang tao nga, maingon nga wa Diyos ka ang tao nga buang. Pero kita nga, ang atong munahuna, limpyo, nasayod ka, kita na kaila sa Diyos, kita ang amay mo pasalamat ka Diyos.